Mauna pud to guys, mauna pud to. Imbis na mag-run me this morning, kay schedule na mo, because today is Thursday, schedule na mo sa mong running with the Butuan Runners Club. Wala mi naka-run guys, kay magbuntag jud ang rain. So, daghan man tay options diri guys, kung di ta maka-run, di ta maka-bike. So, maghula hoop ta guys. Yes, maghula hoop. Nag-prepare na ko guys. Ako na itong ipangdugtong-dugtong ang akong hula hoop. Yes, diri ko sa among veranda, o diba? Mo na sinyalis guys nga tag-ulan jud kay ang hinayhay na asa sulod sa balay, o diba? Daghan kay hinayhay. O stretching sa ta guys. Stretching before ta mo proceed sa atong main workout nga hula hoop. Diba? Stretching sa kay arong dili tama injury sa atong exercise, especially sa atong hawak, o diba kana kiay lang, kiay basta mao man na permanent akong ginaingon sa inyo guys, sa tanan na to workouts we need to start stretching gyud. Bisag unsa pa na nga workout guys, basta mag-stretching gyud ta or warm up. Kaya arong walay injury nga mahitabo sa ato itong mga joints diha. Maon na. Okay, mag-start na sa og hula hoop. Ano siya guys, hula hooping. Master na taana guys sa hula hoop. Okay, na-andage ko ana since bata pa ko. Actually, itong bata pagig ko guys, kanang mga anak ako sa mga grade, siguro mga grade 3. O, di ako nag-start grade 3. Daghan kay ko'y mga exhibitions nga nahibalan guys. Bisag ako pa na siyang ipaagi sa akong tudlo, nga erase na ko ang akong kamot, hantod nga ako siyang ipaabot sa akong hawak, and then hantod sa ubo sa tuhod, kaya na ako na siya ipasaka guys. Pero karon dili na ka, grabe na ka heavy ang akong hula hoop. It's so very heavy, the hula hoop guys. Okay, na siya kuha na po, cool down na po na siya guys. Cooling down. Yes, cool down. Ano siya, guys? Diba? Ano lang? Okay. Okay, guys. Nahuman ako, guys. Grabe na akong singot. And then, iundang na po ang ulan. Niundang na ang ulan. Daring dapita. Wala na yung ulan. Humanigin na ako sa akong hula hoop. Niundang po ang ulan, guys. Shit. Niundang na siya. Kapoy. Kapoy kayo, guys. So, kapoy. Ang importante, guys, naka-workout. Okay, you know na. Sig-ulan. Kinigid nga month, guys. Sig-ulan. Uzain. So, marati, guys. Bye. Mwah. Chuchu.